Banhaw sa hepe sa Talisay City Police Station ang City of Talisay Joint Peace and Security Council alang sa umaabot ng mga kalihukan sa barangay ug SK election. Ano ang report ni Femery Dumabo? Sa Agosto 28 na magsugod ang election period dungan sa pagsangat na sa Certificate of Candidacy sa Musalmot sa barangay ang sangguniang kabataan elections. Muhangtod sa Setyembre 2 ang filing sa COC. Matod sa bagong hepe sa Talisay City Police Station, Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, nga makigtagbo siya sa Talisay City Election Officer, mga ahensya sa kagamhanan ug sa mga force multiplier aron pag-reactivate sa City Joint Peace and Security Council. We have already the security preparation. But of course, hindi lang naman for this coming Monday to 3 days. So, yun, kailangan pa namin in place yung security preparation natin for the PSK talaga. Pahugtan sa kapulisan usab ang mga checkpoint kay magsugod na usab ang pagpatuman sa Comelec gun ban karong Agosto 28. Even starting last week, we have already conducted checkpoints in Bacalsita. Maybe lang yan, we will strengthen pa yung mga intensify yung atong mga activity in relation to gun ban. Samtang awhag ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority sa mga mukandidato nga makiglambigit kanila kung adunay gimmick o sama sa parada atol sa pagsangat sa ilang COC. Mga gimmick nga mogamit sila sa daan. Usa na ni ana atong ihimuon nga dunay oras usang oras sila pwede nga makaparada unya doon na po'y gitawag nato og limit sa ato ang ginaganon sa mga sakyanan unya kinahanglan nga doon na po tayo mga balaod about sa pagabuhaton sa mga manguyog during sa parada. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.